Hi guys, majong hapon ninyong tanan. Karon day guys, gikan ko sa babaw kay nagtrabaho na migsugod sa katong kas of work. Kuan man ron 11, mahuman mi 19, diyan ni ka 20 mag-meeting. Diyan gani day guys, nalipay ko kay na daning kalit og abot si Purami. Ng bisita sila dare. Lipaja na mo dare. Nanay ang lipaja kay naka gusto pus bata. Arang humuta kadug bata mi kisan. Dami bisita gani hari bisitas na gusting na nag-adyo kari dito man pud sila dari kay gikan mo sila nagpa-check up. Ja grabing inita guys arang labarag ang arang inita ganina. Ako kadyo ning trabaho kay arang inita. Ja kuan anang nayon. Malagi to gani ha nagbidyo ra ko gamay ja. Karon mag pasilong nagpus ang kanding kay hapon naman. Ano po to pasilong magkuhan sa kudaan, manghimasa sa kudaan kay arang iganga kadyo. Alingiing kadyo hang kalawasan, grabing iganga, grabing kuaghang utok. Naglamaw pud mig maridyo, dapoy saging og ginamos arang lamia kadyo. Magi kumbatihan na hagkaon. Wa man gud po ko kadyo na ni udto kay ganiha pong buntag nagdingag hapog saging sa karon pong alas 3, nagding agi pa silag saging. Agkaroon kong saging sa pagkahapon guys, lami kadyo kaya kabusok. Lahiras ka tong ganihang buntag. Li sa takay. Abigkin sa ining labay. Hala, nangatumba lagi butong ninsam na nila, namaot naman. Wa pa may duwag balibol. Oy, ingon maglunis. Insa naman ron, martis naman ron. Lagi, martis lagi ron. Diya guys, ugma, trabaho gihapon mi. Kay kada adlaw man na huldi. Muli ramig alas 11. Midya, balik na padala una. Human alas 4:30. Mado na raman na makasapi taginagmay. Magmahuman ko dani kay magbalik ng pag-uila TM. Rupil banyo pa naman. Buka tutas bay magpojok-pojok dali ragura. Ilang kuan man sa pagbuwak ko ng bagay para bay. Yelo. Iban doon na sila spesiyo. Why nakapasan nila taga mahayag ito ng isa. Uy, naman day hose. Sunod si Mana, humanat ano? Sa adlaw ba ng 19? Pulis na siguro. May pulis na. Gaway this meeting. Naingag mag-meeting? 20. Kay para ang punto murag sikas adlaw datong Orient. Nang 11 agatong ko aspero. Mo home sila 11 pero na po ka adlaw mo itong kabahoan. Gilak nagbata. Napi gamay lang. Maroy makatarurok uwan ja init. Mitaligsik.
Yung lagi ng sagbuta. Bukad. Awat eh. Ang isa ko na ipagkuhan ko na hadi mo ako kumakuan. Nagbaon mo, mauli mo. Bawon ni. Banga nagmuulo nga tagtaon mo tungas na pud. Baon po ka tibike? Chris kay ora mo. Ikaw Amila? Nagbaon magayon siya na nasa atbang. Nagbaon magayon siya dito sa Indo. Ay sa. Oh, katapuan ka din Anak nila. inita. Sagsagang init is kam tayo na. Lubat. Nakuha ko magbawon ko mag-utang ko makamugod sa bawas. Kami kan motor. Naol, higop. Nagbakta sa katong ko. Bawon nagluto bahala. Kinuha bitaw pusbana sa naol. Hatid sundo. Ha, siya niya Maganito. Lakaw pa ka ngadto dai nagpa. Nagbalik na nimo to karon pa. Ira naman dito. Chris na naisod. Ay nga pura dito kada matrabaho ko. Nanay sud ag TM. Pa mangkulo. Sa kubra na mo cortex at secret. Di ingon wa. Sa naol ay kubrahon. Wa ka lagi kuno. Talagi paningot mandang. Ito susu sa wa ko katug abunis sa. Tungtong. Kay Paul man si magligo. Dalton. Hey, parami. Hala na yelo bitaw. Di natural mo sina. Na mata. Siya ngay kablakan ningan. Nagpasikap meron no kira ko. Ching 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 ching. Nawe din. Nay pila pa ni Carlo makakita nay. Isus ginoo. Isus. Bahin mo. Lagi ko. Ilagang patay. Tugad lagi sa pagbakyo. Ilagang patay dia. Ha? Ilagang patay. Ano uman? Ano po sa Irina? Ano sa gabi? Kuman na ganyan ko kanina. Baby. I love you, baby. Magbuhay pa ka dyan. Batasan ni Irina. Igasa man siyang anak. Tuwa mag-isang anak sa hiling ba ay. Gida. Kahan naman gibuhian. Kaya luoy mo pikiring. Nay, pero di pa nakita, nay. Hindi po. Hingatugon mong kabi. Kano sa tingin kamot ka nagbitay? Dahil itong yung anak. Ang bat. Ala, nagkatawa. Ala. Uli sa CCTV katawa ni Dalton. Ang bibi na mo. Hihi, ang binara. Sabi dari kay lang magsak sa lalang madagot. Ritik pa sa... Di ko bahala pagka nanilangaw. Ginamos. Layas na. Saging. Ginamos saging. Graom lamang. Ha? Sabaw man ni. Lamong man. Lamong man. Nasa Di mo mukaan? unsawa ni oil. Sabaw.